Ilha og sayri ang karang pulong. Ang karang Cebuano, Binisaya nga atong magkatunan karong adlaw, mga igsuon, kining pulong nga "nanibsib". Mailhan nato sa ebanghelyo karon nga naay mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Ingon dinhi, niadtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib sa bakilid. Unsa may manibsib? Sa Cebuano, manibsib, sa Bulanon, manabsab. Ang kabaw hingsabsab og sagbot. Ang pulong nga sibsib or sabsab, gamiton kini sa usa ka paagi sa pagkaon nga din ang ilang gikaon sagbot. Di man kamuyog nanibsib og kanon, nanibsib og luto, nanibsib og paan. Sibsib gani gakaon nagsagbot. Mo nga sa basahon sa mga salmo na didto nga sa ang salmo nga the Good Shepherd, ingon didto, "Makakaplag ako masibsib." Mao nga ang pasture sa in English, sa Binisaya ana is gitawag nag sibsibanan. Na nasa salmo bitaw, "Ang Ginoo akong magbalantay." Nana, di ba? Kay bawa na sa lunhaong sibsibanan, iya akong gidala. Meaning, in greener pasture, he brings me to greener pastures. Sibsib, sabsab. So kamo mga mag-uuma, kay mo ani, tigtugway og baka, kada hapon, kada adlaw inyo ning trabaho, dalo na to atong baka, kanding, mananap, kabayo, ug uban pa sa mga sagbot, aron ang mga mananap nato, our cattle, atong mga hayop, na ay masabsab, na ay masibsib. Sabsab, sibsib, sabsabon, sibsibanan. Gahulagway kini og kaon sa sagbot. Ilha og sayri ang karang pulong Cebuano, Binisaya.